Delikado to. Nami kauban din nga kuan, separated. Regular sa GMA tapos na-move it. Yang give na. Ipakita ka mo sa ipakita. Ipakita na to sa atong single. Dapat ihatag na ko yung number sa iya. PM is the key na. Siya na bahala si muli maka-anak. Ay kabala ka, dili na madugangan kitaas na nig sugar. Ha? Malay mo. Magaburos pa rin ka mo. Herbal ba na? Ay, malil. Ay, gagutan mo dinig. Kuhan ba ka ng sa to? Kuhan ka tong Panyawan. Malay mo. Di gidugangan man na ito yung problema. Bay, ang solusyon na nagid bay, magpalaban ka sa DSWD, i-claim nimo imong katungod. Ang katungod sa imong anak, kanang mga lalaki nga nakapaanak sa imuha, magsuporta sila sa bata. Pero bay, ayos na bay, ipato nag-DSWD bay. Baklaim na, ma'am, kanang imong mga nakaburo sa imuha, ma'am, dapat yun mo sustento gid sila. Sa lima ni mo ka anak, pila ka buok ang papa ani? Pila ka buok? Dili ato siya sa pakutanong kung puro ba ka magwangan. Kanina kaya ito sa gispapay ko nagkiyo-kiyo niya, wala di bisag gamay niya, tinga bisag panggatas niya. Pero lats, kung nga nila angan ipabutlag mga tintin. Oo, gali. Ikaw po, ayun na po sige bikang-kang po. Adili.